Kinabuhian kadaghas akong ang mga anak pero wag gyud ni tabang gikan pa kong galakaw. Unya pag-abot na ko mo sa Japon wala ning nanghipos. Unsa man mo diha magsige mo katulog. Siguraduhan ninyo nga buhi pa mo ha. Kay napatay na magkuha kog balsamor. Magtawag kog balsamador para di ta maabtas nga baho. Paangay laman mo inyuhan na mo, pamata na mo. Nausaw ka diya magod nga banakay ka? Lang di ko masigbanha nga. Ha, muto naman nun. Tulugon pa kayo ta? Sige, muto naman nun. Sige, patang mo katulog. Lakaw dito, balhina to. Buhi dito, baka o kandeng. Lakaw, balhina dito. Eh, sige, magkatulog. Lakaw. Sige na. Oh, bali na ko. No. Umunay ko na. Asa ba bakang kanding ikot nga ma? Ano magwala? Ma, me. Asa ni sila ron? Ato na. No. Naara mo din mo diya gibutan ni mama di ay. Dugay po mo ningo. Layo. Tutulungan kita. Layo ni bangon. Ikaw mo din tawanan eh. Abi na ko kanding o baka, ikaw mo din ha? Oh, yoy, libang ko. Tutulungan ba kayo tagi, sige tagi. Sugong mama. Nalangin na mo to. Kuan? Nalibang ang tao ko belum. Nangay ko lamang kunimo. Asam ta siya Rome siya sa balay. Tabangin naman ko kanding baka. Mao rin duwe mo si sa di malasa kay ka. Pagdali ka pa na. Nalibang kay ko niya nagon. Ay, gumana na. Dali sige po sinabok duwe ta kalibang eh. Gay kayo kon oh. Dali na diha. Awa ba kasi di malasag na wong ka? Di ko kalibang oh. Dapat ang ganila katulog nga. Nga dili pwede na. Sige, kamilip ko. Ginuang na ngilip ko. No. Dami na kandil lagi diri oh. Kasi di na panina na. Kay magbalik ko dito. Mata ako may nagduglugan na eh. Kaya akong inip ka nga naara di ay. Sa kapuya may kalibang mo ya. Si bagulbul na. Di may mo. Di may mo. Ikaw ang suko. Ay kay nana mo kadiha ikaw balik na kay imo mo pag ipaugtos ug lanat mo. Balik lang mo ko dira. Bale tawala. No. Kuya may kayo. Tawanan ni. Kapar tawanan no. Hi mga kajam-jam! O karon mga kajam-jam, maura sa atong video. Hopefully nga nalipay mo dako sa among video. So karon mga ka-John katong gusto nga magpa shout out, comment lang sa ubos. Ayaw lang mo kalimot ug mag-subscribe, click the tiny bell, ug i-share po ang among mga videos mga ka-John. Ayaw lang po mo skip sa ads mga ka-John. Ako si Tunyop James G And Juvie D! And James Eads. Click the tiny bell para updated mo sa among video nga next nga among content. O ayaw kalimot mo sa pag-subscribe sa Facebook channel o sa YouTube. Arki Samori TV. Salamat. Love you mga kajam-jam! Bye-bye!